Mga igsoon, ang pulong sa Dios napriso ba sa Biblia or kanang Biblia ra ba mao na ang pulong sa Dios? Tingali sa ubang pagtuo nga madili Katoliko, mao na ilang pagtuo. Pero alang natong mga Katoliko mao kini nga ang gisudlan o gitawag nato tinubdan o sources sa pulong sa Dios dili lang ang nasulat sa Biblia. Apil usab ang gitawag nato og apostolic tradition. Sa ato pa ang mga pagtulunan, mga gibansay sa simbahan nga gikan pa sa atong Ginoo o uban sa lamdag sa Espiritu Santo nga mo'y mugiya sa gitawag nato magisterium or the teaching office of the church. So ang tradition, gitawag nato apostolic tradition ug ang written scripture mao kini ang duha ka mga tinubdan sa pulong sa Dios. Ang ubang pagtuo kay Bible alone lang sila, ilang gihimo nga ang pulong sa Dios na priso lamang diha sa mga sinulat. Apan mao ba gyud kini ang gisulti sa Biblia mismo? Ang Biblia mismo nagtug-an nato. Sama ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nag-ingon nga ang atong tuuhan dili lang ang mga sinulat, apil usab ang giwali, no? Orally, kanang gitawag nato giwali nga binaba. Kay lagi ang atong Ginoo daghan man sang gibuhat ni kalibutana sa dinhi pa siya. Sa Juan 21:25 nga matud pa ni San Juan nga daghan kaayong gibuhat sa atong Ginoo apan dili na masulat. Kay kung isulat pa ang tanan, bisan ang tibuok kalibutan dili paigo kasudlan. Buti pasabot nga the Lord, ang atong Ginoo Hesukristo is more than enough to be written. Dili gyud masulat, dili nimo mahubit ang kinabuhi sa Dios pinaagi sa sulat lamang. Mao nga makaingon kita nga mao ni dakong sayop sa mga protestante nga Bible alone ang mabasa lang. Ato hinumdaman mga igsoon nga mikabat pag mga 300 ka tuig usa pa gyud nga ang simbahan adunay Biblia. Mao na nga kamong mga dili Katoliko nga Bible alone, mangutana unta mo kano sa man day nagsugod nga na hipno na hipos kining tibuok Biblia. Mao na nga tingali pinaagi sa inyong pagkatuon niini dili na mo magsupak-supak sa Katoliko ug labos tanan mo balik na mo sa Katoliko. Kay ang una nga simbahan wala magbitbit og Biblia, no? Wala pa, sila pa ang magsulat sa Biblia. Unsa naman nirong panahon nga ang Biblia ra may tuuhan ug di masulat sa Biblia litra por litra dili naman tuuhan. Ang dakong pangutana tubagon unta ni sa ato mga dili Katoliko, ang pulong sa Dios ba gilimitahan o gipriso diha sa sinulat nga mga basahon? Tubagon na nila, yes or no. Pero atong Katoliko, wala. Ang pulong sa Dios buhi. Christ Himself is the Word of God. Ang ubang mensahe niya gisulat. Apan siya mismo isip pulong sa kinabuhi, dili gyud na mahubit, dili gyud na masulat. Mao na ibuot pasabot ni San Juan, bisan ang tibuok kalibutan, dili gyud paigo kung gusto kang mosulat sa kinabuhi sa atong Ginoo. Mao na kay ang Kristo sa ubang tinuohan nalimitahan man lang diha sa nasulat. Murag si Kristo wala na papel alang niya. Pero sa simbahang Katoliko, kay mao man ni ang tinukod ni Kristo, ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kung mag-uban siya, aduna pa siya papel. Aduna pa siya mensahe more than what was written by the apostles. Di ba? Isip-isip lang maigsoon. Aron makakita tas kamaturan. God bless.